Brad Silbert Dunduyano. Naabot po siya, makadugang nato sa atong kuan pagpasabot ni tungod kang Mama Mary ngano nga ngano nga Brad Silbert ngano nga si Mama Mary ang gyud nga atong tahoron kay isip inahan ni Ginoong Kristo kay naghisgot panggon mi kaganina diri sa kuan nga ang mga anak diri sa Hebreo kapitulo 2 bersikulo 14 ang mga anak nakaambit og unod og dugo ni sa iyang ginikanan sama usab si Ginoong Kristo nakaambit og unod og dugo ni Mama Mary kay may ginikanan si Ginoong Kristo si kuan naman yun Mama Mary unya ang lawas ni Mama Mary sigon sa gisgutan namo diri sa Hebreo gyapon nga ang lawas ni Mama Mary sa dito pa siya sa langit si Ginoong Kristo dahil na niya arides kalibutan giandaman siya og lawas. So kay giandaman siya og lawas na ni Mama Mary langit nung lawas na gikan sa pag-andam sa atong Diyos nga Amahan. Ikaw Brad? About sa intercession or atong pagtahod ni Mama Mary? Atong pagtahod ni Mama Mary nga gikuan sa gipakita na to ang taas nga pagtahod ba? Ug moingon tagtaas nga pagtahod dili po siya ingon pinakataas no? Kay ug miyon tag pinakataas kanang pagtahod nato sa Dios man na no kanang tubong na sa Dios latria. Yes. That can be given only to God. Yes. Ang atong gihalad ni Mama Mary nga pagtahod kanang gitawag sa Griego og hyperdulia. Igo ra nato gipalabaw. Yes. Ang atong pagtahod niya sa atong pagtahod sa ubang mga santos. Ngano na ang logic ana kay inahan man siya. Inahan man siya sa atong pagtuo niya. Gipasabot man na atong dupa si Kristo sa krus kung paingon na siya mamatay nga nakita niya dito sa ubos ang iyang tinun-an nga si San Juan ug iyang inahan si Mama Mary pero ang iyang gitawag dito si iyang mama babae lang mao nang nasaypan og sabot sa mga dili katoliko nga wa magtahod si Kristo siyang inahan. Pero dili na mao'y sakto nga interpretation kay panahon sa mga Hudiyo ang ilang tradisyon sa una ang ilang bokabularyo ang pagtawag og babae sa usa ka babae dako na nga pagtahod. Dili na pareha sa ato karon nga kung ang babae lahi na mutawag ta og babae sa atong inahan ang pagtawag lang na sabto na nga wala tagatahod. Muna atong pagsabot karon. Pero niadto panahon nila sa mga Hudiyo dako na nga pagtahod. Labi na nga labas kayo ng mga pulong sa Dios. Diha sa bisan pagali sa Henesis nga kanang gitawag na tog proto-evangelium unang maayong balita nga sa dihang nahulog ang atong unang ginikanan, nahulog sa sala. Si Adan ug Eva, naa dayoy maayong balita nga gipahibalo ang Dios. Permiro pa lang. Nga naay babae nga silbing mobawi sa pagkahulog sa unang babae nga si Eva. Og way lain nga gipasabot ana atong inahan. Aron mahibaluta nga kanang babae diha sa proto-evangelium sa Genesis 3:15 babae nga mobawi sa pagkahulog sa unang babae nga si Eva nga mao man as Maria mao na nga tungod kay ang atong Ginoong Jesucristo Dios pod ikaduhang persona sa Dios hibalo siya ana sa iyang pagka-Dios nga si Maria ang babae nga gipasabot mao na nga babae ang iyang tawag siyang inahan nga sa walay pagyatak sa kamatuoran nga nagtahod siya sa iyang inahan dili na sabton nga wala siya magtahod kay kung wala siya magtahod siyang inahan di siya ra po'y nagsupak-supak sa balaod. Okay dayon klaro man na no nga sa dihang dupa si Kristo sa krus giingnan niya si Juan
ang iyang tinunan aniya ang imong inahan. Yes. Buti pasabot nga ilhon, gusto ni Kristo nga ilhon ang iyang inahan, nga inahan ni Juan pod, bisan dili niya anak si Juan sa unod. Yes. Okay. So diha na to gibase ang atong pagtuo nga mao nay gusto ni Kristo nga atong ilhon ang iyang inahan nga ato pong inahan. Atong inahan. Klaro kay to. Oh, klaro kay na. Then vice versa pod, ang iyang inahan iyang giingnan babae aniya imong anak. Bot pasabot kay Dios man gud siya, pwede siya mo murabag mo pailapod ba nga iyang ingnon iyang inahan nga ilhapod ning akong tinunan nga imo pong anak. Anak. Correct. Oh, so mao na nga tinunan man si San Juan. Yes. Unya ang mga tinunan ni Kristo sulondon man na. Sama sa giingon ni Apostol Pablo sa kung wa ko malimot 1 Korinto ba to 11:1 or basin nalimot ko. Nganiingon si San Pablo, panig-ingon kamo kanamo or kanako sama nga nanig-ingon ako ni Kristo. So kung example si Kristo, example pod ang mga tinunan ang mga apostol. Yes. So kay example man sila di atong awaton. So kung si Juan giingna ni Kristo nga ilha nga inahan kining akong inahan pod, atong awaton si Juan. Yes. Og natuman yun na sa Catholic theology. Munay usa sa hinungdan nga nung moingon jud ko nga ang fullness of the truth naagyo sa Katoliko. Siyempre kay mo may gitukod Yes. simbahan. Yes. Sa ubang mga relihiyon naman sila truth kay ilagong gigamit atong Biblia. Na nila no prasan nang manudlo sila nga Dios si Kristo. Yes. Tuopod sila Trinity. Sa ka Dios sa tulo ka persona. Og unsa pa nang naas Biblia nato nga ilang gituhuan. Pero makulangan kay dili man sila matuod nga iglesia. Partial truth. Oh, partial. Gani natay teaching nga mas inayo pa nilag sabot. Para sana atong pagtahod ni Mama Mary ma-idolatry man kuno. Yes. Dili na idolatry kay klaro kay ng hyperdulia atong gihatag niya. Pagtahod nga igo lang natong gitaas-taas sa ubang mga santos kay lagi inahan. Mas labaw siya sa mga santos. Pero dili na kalabaw kanang atong pagtahod niya sa atong pagtahod sa Dios kay katong pagtahod nato sa Dios kinatasan latria. So when we say hyperdulia, wa ta magunahuna nga kanang atong pagtahod ni Maria gihimo nato siyang Dios. Kay basta Dios gani mag-una gyud ng letter L, latria. Sa Dios ra gyud na. Diya man gikuha ng kana bang sala gani nga idolatry. Kung latria atong gihatag ni Maria nga pagtahod, simpre idolatry na og wa ta tudloy sa simbahan ana nga atong simbahon si Maria ingon nga Dios dili na mao. Dili ang simbahan man nagtudlo ana, sila man nagtudlo. Na sana atong gipanghinaot nga nasipyat lang sila nga wa sila ka kanabang wa tuyo aba no. Dawaton ta nila. O sana honest mistake. Kay kung dili honest mistake kanang kibalo ka nga nasayop ka unya imo gipadayon. Ito is lang nila. Ma-charge jud ka ana og guilty. Ang kasakitan mong guna ko ana Brad. Kanay ilang pangguba ang nga imahen ni Mama Mary. Siyempre kay ang ilang pagtuo sa atong imahen mga Diyos man. Yes. Kung honest mistake. Kung honest mistake, so makaingon tang mga Katoliko nga di puta ka condemn nila kay naamay pag-ampo ang Ginoo nga amahan pasaylua sila kay wa sila masayod silang gibuhat sa tupa posible na ay mga inosente sa tibuok kamatuoran nga maluwas gihapon tungod sa kaluoy sa Ginoo pero kung kahibalo ka nga sayop ka og wala masayod. O lagi. Ang pangutan ang istorya diha og wala sila masayod. Ang labing nasayod gud sa state of mind sa tao ang Dios raman. Munang sa akong kabahin I refuse to condemn. Mo kana bang moderate? Bantayan ninyo ang inyong kaugalingon ug ang iglesia. Pero lagi balikon ko ang atong hunahuna og hunahuna sa Dios di parehas. Ang Dios ra gyud may nakahibalo nga di gyud masayop. Kung unsa ka nga klases pagkatao. Kay ako, Brad John, posible man nga ma-misinterpret ka nako. Pero diba? Pero ang Dios dili gyud na pwede. Daghan pud nga mga kuan may misinterpret. Kung honest mistake lang gyud pod, mo lagi advice nato nila. Muduol gyud sa kaparian kay di man pwede nga gusto ka masayod og butang nya anak po ka masayod ato po ka makisayod atong
dili nag-appeal sa nag-compile sa Biblia. So og ato ka makisayod ka sa history sa Pilipinas o makisayod ka sa Pilipinas, muduol ka sa mga maestro sa history sa Pilipinas, di ka pwede muduol sa history sa China. So dili sa ato okay, na Catholic man gyud nag-compile sa Bible, anha mo muduol magpatudlo og mangutana sa kaparian. Dili bisan kinsa, no? Dili bisan kinsa. Pero ana mong god. Anay gitudlo sa San Pablo nga ang iyang mga pangtudluan nagtan-aw po sa kuan Biblia. Utingkay nila ang Biblia ug tinuod bang gisulti ni Pablo. Ana mong god. Sa pagsugod pa lang gyud sa simbahan, giklaro na gyud ni Jesus Christ nga iyang gipasabot na nga diha gyud to matuo sa mga gitagaan jug authority. Okay, klaro kay no? Niingon siya sa Juan 20, baliko na po nato ni, parang di gyud malimtan ba. Juan 20:19 hangtod 23. Ang ingon si Jesus Christ, maingon nga ako gipadala sa amahan sa laing pagkaistorya, gi-authorize sa amahan nga manudlo ninyo. Ako usab nag-authorize o nagpadala kaninyo akong mga tinun-an o mga apostol. Sumo nang maminaw tas mga apostol. Unya atong masabot di ay nga ang gitagaag authority sa Dios, anaan na pud si authority nga muhatag og authority, di ba? Kay si Kristo nga gitagaag authority sa amahan, muhatag man pud siya authority sa mga apostol. So karon by that premise, masabot na to nga ang mga apostol pod sila na po'y muhatag og authority sa ilang mga sumusunod. Ang apostol. Sumao na nga dili gyud dapat isalindot, isalikway nato ng pagtulunan sa simbahan Brad June o Brad Ronald kanang apostolic succession. Ana mangod. Pag ang unang sugo ni Ginoo Kristo na himua silang nga akong mga tinunan. Dili sa mga apostoles, dili sa mga pare, kay himua sila ang tanan nga mga magpasangyaw nga iya sa simbahan, dunay katungod pagpasangyaw. Ang mga apostol naa na sila authority nga sila maoy mamili kinsa tong ilang himuong mga sumusunod. Kay siyempre mga matay gud sila. Ang apostolic succession, si Jesus Christ mismo ang gapakita sa example. Ginoo siya, nabanhaw gani siya sa kamatayon. Kung gusto niya nga magpabilin diri sa kalibutan para siya jud mismo magdumala, pwede niya buhaton. Pero dili gipakita niya nga siya mismo mubiya o gibilin niya kini dito sa iyaang tinun-an. Ang mga tinunan mo po gibuhat ini una pa sila mamatay napon sila gi-appoint nga ilang tinunan gipakita ni Jesus Christ siya mismo ang galid sa example. So proseso ang paghatag og authority. Ang proseso magsukad na gyud sa simbahan. Pero ang Dios ngadto sa iyang anak si Jesus Christ ug si Jesus Christ ngadto sa mga apostoles ug kining mga apostoles kinsa ilang gi ordinahan pod o gi pandungan sa ulo, sila na pod ang authority. Unya history ang kasaysayan mutug-an man nga mao maning obispo sa mga sa Katoliko. Ang authority nga gipandungan sa ulo. No, ang kanang bishop no. Karon ra na mga ilang bishop kani adto wala pa nang bishop. Ang ilang gitawag ato sa una mga pare lang. Ang depende sa ilang termino nga common nga gawion Brad June. Pero kung moingon ta nga naabatay makita diha sa Biblia nga masabot nga gigamit po ng term nga bishop sa pagtawag sa katungdanan sa usa ka apostol, natay mahatag sa kanang King James version sa Acts chapter 1 verse 20 katong katungdanan gali ni Judas, apostol man si Judas, di ba? Giingon dito nga kay nabakante man tong katungdanan ni Judas. Giingon dito nga and his bishopric let another take. Ang iyang pagka obispo kinahanglan dunay mo puli kay nabakante man. So mao na nga sabot gyud nato nga kanang katungdanan sa mga apostol mahimo nang tawgon pog bishop. Kay leader man. When we say bishop, leader. Yes, tinugyanan sa mga apostol. Yeah, oo. So sa apostolic succession, holy ordination, ang sumpay gyud nga makaingon gyud ang genuine nga ordination. Kini ordination sa simbahang Katoliko. Yes. No. Dayon kini mga pare por na ordinahan man pod sa mga obispo. Then kita pod
Kay ang pare na may authority kay na ordinahan ko sila sa obispo. Then kita pod nagbunyag nato mga pare nga giordinahan sa obispo mo nang naapod tay authority. Di ba? Then mo bitaw nga nakoy kaila di lang nako hinganlan to respect him. Munang niingon ko nga Katoliko man to siya sa una dahil nibiya na siya. Na born again siya dahil na ato na po sa CCF, Christ Commission Fellowship. Ako siyang giingnan nga Christ Commission Fellowship. Kanang but gali pasabot ana nga word Christ Commission Fellowship. Gi pagtagaag authority gi commission ni Jesus Christ. Munang niingon ko murag misleading man ang paggamit sa inyong termino kay kung tinuod nga kanang inyong grupo Christ Commission Fellowship sa ato pa natay ebidensya nga gi-commission kanang inyong grupo ni Jesus Christ. Kung mubasa tag Biblia dili man si Peter Tanchi kanang ilang founder ang gi-commission ni Jesus Christ. Ang gi-commission ni Jesus Christ ang mga apostol. Then ang gi-commission pod sa mga apostol kay naa sila authority kadtong ilang mga sumusunod, mga obispo na. Mga sumusunod. So mo nang misleading sama sa mga igsuon natong iglesia ni Kristo. Nga moingon kog misleading kay nganong hanlan man nag-iglesia ni Kristo nga dili man si Kristo mo gatukod ana. Dili po si Kristo ang ginatuhuan nila si Felix Manalo. Yes. So ang sa ato gyud insakto tayo mo brad nga kinahanglan pag mo claim ka naka-ebidensya dili pwede nga mag-claim lang ka kay gisibo-sibo nimo. Misleading unya maluoy tas mga tao ba nga daghang nituo. Labi na born again o kanang kanron kanang asa na usa ka simbahan pod nga nakadagan ilang mga sao. I hope lang no sa atong moral philosophy. I hope nga honest mistake lang. Honest mistake mo lang yun na. Kay ang problema ra ba yun, gabasa man lang og Biblia so na familiar yun nila kung unsay ka matuoran. Unta to i-connect nila or tagaan nila og maski gamay nga puwang ang mga kaparian nga mo'y nag-compile ang Biblia para mo explain nila nganong ningon ana adisir sila maghubad-hubad o ilang kaugalingon kay pagmata nila nag-ingon nga sa ilang may gani si kuan Martin Luther gigikan pas pagkapare kanis Mormons maulagi so maulagi nang ang hinaot ang honest mistake lang kay kung dili honest mistake mag-guilty man hibalo sila nga sayop sila mo padayon yun ay balo gyud si bali ayaw pud ana brad John kay maluoy pud ta atong kaluoy kun napaw ta sa kaluoy ni Ginoong Kristo wa tay kaluoy nila kay wa man sila dili ta parehas diha brad John kay sa rason nga dili kita parehas og gunahon sa Dios. Ang kita mao lagi kato akong giingon nimo ganina nga posible ma-misinterpret ka nako. Bisan ako sa interpretation. Bisibir sa pod. Masipyat kog sabot nimo mo nang mga kog pasaylo. Mo hinana ba? Then bisibir sa pod ikaw kung masipyat kag sabot nako mga kog pasaylo nako. Yun na lang pero ang Dios din na masipyat. Sumunang ang Dios ra gyoy siguradong makaingon ba nga kuan. Gawa sa atong magisterium kay ang magisterium nato sa mga teaching na gani proteksyonan gyud sa Holy Spirit nga di siya makatulog sa iyo. Kanang enlightened by the Holy Spirit. Kay og nasa simbahan siguro nga ikaw membro gyud ka sa simbahan, dili man siguro na supak kay nga mga supak kaninyo, supak ka nako. Sa highest authority gyud sa atong simbahan magisterium man. Kay ikaw bisan kita mga binunyagan ta posible man kita magkasayo personal gyud pero kung magisterium na gani officially mo mahayag mo saludo gyud ta kay mo man ay final arbiter na to gani sila aman gyud ang kuan pag-interpret o pagdesisyon kini na nahinumdum ko sa akong gi-share pod sa mga diya sa social media klaro man gyud nga naagi final arbiter ang usa ka institution kay pareha sa atong gobyerno nagip Supreme Court. Ang purpose ng final arbiter mao na siya mupahunong og mga debate. Di ba? Kay kung magsigilag debate dili mahunong na wa gyud kahumanan. Pero ang gobyerno kinahanglan na gyud siya Supreme Court kay ang Supreme Court may ilhon nga final arbiter. Nga inigtingog sa Supreme Court mo hilom tanang abogado. Inigtingog. Yes, kana man god. Ang ilang prinsipyo ganang gisunod mao man god na ang pagka
pagka kuan ba loyal kuan ba loyal kay sa loyal Yes, loyal kay sa kaning law balaod. Mao na nga kanang prinsipyo nga naay final arbiter mo ni siya tool o kahimanan para tamahiusa. Correct. Kaya kung dili mo undang ng mga lantugi, Yes. siyempre magsige ra gyud debate. Pero og naay final arbiter, siyempre naman sa tungunahon na nga inig-tingog ani ron kinahanglan mo hilom kita. Hilom yun. So Brad Silver. Kung malinaw malinaw ta sa atong pagsabot, no? Malinaw ta sa atong pagsabot. Kung ang arbiter kanabang kuan ba nasa sa formal nga pagsabot pud sa kuan. Sigurado kita nga kung ang Holy Spirit na mo palihog ginama sayo. Sama gud ning Biblia. Yes. Mo ni example nato sa kanang gitawag nato infallible book nga sinulat sa mga palibol. Bot na may pasabot. Ang mga apostol nga nagsulat diha palibol na sila kay mga tao gud. Pero kanang ilang gisulat diha tungod sa Holy Spirit infallible. Kanang ilang gitudlo sa Biblia. Tungod sa So mao po na kanang muingon ng mga protestante nga nganong mo tuo mas yung mga obispo nga palibol mo na. Tinuod bitaw palibol bitaw na sila kay mga tao ra pero kung naay Espiritu Santo nga mugiya nila sa teaching faculty. Correct. Sama ng Biblia nga mugiya sa ilang gisulat dili sila masayop diha. Pinangingon mo ng Bible kanang Bible is the enlightened by the Holy Spirit, di ba? Kaya unsaon nilag masayop di kasaligan. Yes. Ang simbahan. Puro na po din mo claim ang tanan nga nay nasayo para atong experience po nako nga taga born again po siya dayon wala man siya nang oros di nangutan ako siya ang anong inana ang kuan sistema. Nga wala man gud may ningon nga dili mo tuo or mo tuo. Pero ang uban man gud kuno nag-condemn sa cross kay ana. So ako siyang gidan nga sa 1 Corinto chapter 1 verse 18 nga giklaro man dito nga ang alang natong mga naluwas ang cross gahom sa Dios. So basig pwede na ta magkaiusad ana nga mangros na lang gyud ang tanan. Total giklaro naman na. Pero mulantugi mo siya so unta to mo refer to siya og mga kaparian kay mo man gyud nag-compile sa Biblia dili sa mga pastor kay ang pastor authorized yun. So og dili siya uyon sa kuan istorya kinahanglan siya maminaw sa kung kinsa to advice lagi ta nila og dili man gani ang pangutanan ni advice ta nila nga mo kinahanglan mo refer mo sa kanang ang authority. Pero unsa man nila pagtuo pod pag sa ato ipa-refer sila sa authority nga ang authority dili nila tuwan. Mo na nga i-establish nato nga ato yung establish nga kining authority sa atong mga obispo. Kasaligan yun. Na karon atong balikan ako naman ning nahisgutan si Miyagi. Nganong naagid sa mga obispong Katoliko ang authority? Wala sa ila isa lang ka example kana lang kinsa may buot kinsa may hukom anang Bible canon. Protestante ba? Dili oy. Katoliko. Pero majority sa Bible tuo sila. Kinsa may gaingon nga ang inspired sa New Testament kana rang 27. Katoliko. Dili man protestante. Kay ang mga protestante kon mga dili katoliko igor na sila gasunod sa atong Bible. Pero nagprotesta. Mura man ila nagsunod, nagprotesta. I hope lang lagi nga honest mistake. Okay, mada atong pag-ampo sa Ginoo nga pasayloa sila kay wa sila masayod silang gibuhat. Kay klaro masayod na tindak gyapon. Kung klaro kay kung mao na gyud. Klaro man nga ang authority na sa mga obispo kay ang mga obispo may gabuot. Unsay i-appeal diha sa Old Testament nga mga libro. Kay ang mga Hudiyo biya sa una duha biya ilang kanon 46 ug 39. Then ang mga obispo na to ang gipili katong 46. Kay mo magyutoy gigamit sa mga apostol. Kay katong sa Palestinian nga 39 kulang man tog 7 ka libro. Nya ang mga protestante pasangin lang ta nga kita kuno gadugang dili oy sila may gakuha. Kay agi anang theological debate nga mapildi sila i-appeal tong 7 books. Kay kung i-appeal tong 7 books lisod nila gyud bungkago ng purgatorio kay na may atay paklaro na Silver nga sila ang nagkuha. Dili kay inyo nga kita may puno atong din sa logic pod
nituo man sila atong hukom nga 27 sa New Testament. So klaro nga ang magbuot gyud ay ang arbiter gyud ay kaning mga obispo. Yes. So kung ilang supakon ang giingon sa mga obispo nga katong 46 mo'y pilion, di sulod gawa sila. Oh. Nituo sila sa 27 pero sila motuo atong giingon sa mga obispo nga 46. Sa to pa wala klaro ang authority dahil sa mga obispo kung mao mangaling. I-final na lang yun, Brad. Pag naa sila maski gamayng pagduha-duha sa ilang pagsabot, kinahanglan muduol yun sila sa autoridad. Dito yun sila mangutana. Final na yun. Oh, dayon kining problema na to ron ani. Yes. Nga dili tahoron ang magisterium gani dili ang kay simbahan nga mga tukod-tukod og tawo bisag gobyerno ani maigo tamaan ani. The moment nga dili tahoron sa gobyerno ang simbahan kana meaning wala nila tagayg importansya ang tingog sa Dios pinagi sa simbahan. No? Ana no kay naamang yung mga case nga na ay muingon ang simbahan dili lagi na abortion. Di naman po yung muingon nga mag-abortion yun pero may galing dili sa atong Pilipinas wa gyud na mo pasar ba no sa ubang mga nasod ni pasar naman na. Oo. Kay naman ko po diyan diskusyon lagi ni kuan ni Piskal ganina sa talk po niya sa CFD nga ang government kinahanglan gyud pod sila nga maminaw sa kuan kay ang religious kay naa may kuan pod diya sa balaod nga kinahanglan gyud nila mo participate o kinahanglan yung participate ang church labi na in terms of moral. So pareha ning abortion so sa abortion nahulog man na sa moral sa tao. So kinahanglan mo kuan sila mo kay ang consult sila sa church kung unsa joy stand sa church regarding ana. So katong imong gingon Brad nga abortion nahulog man to sa moral stand sila sa mga kaparian nga dili gyud siya pwede itubutan. Mo nay lesson plan kanang moral mo nay siya na itawag na mo nay expertise sa simbahan basta moral. Yes, tinuod na. Pero ang moral god no may expect na human being na ang moral. Pero ang mga kuan gud kanhi sa mga Protestant we are similar sa mga ordinary animals. I hope nga ma-realize ang mga Protestante, mga dili Katoliko ba nga. Kanang ilang gibuhat bisan pag unsa ka maayo silang laki mo tudlo aning Biblia. Yes. Once ang imo galing gisupak authorized na ay authority delikado gyud kana. Kay mobiya ni nahimong sala ni Lucifer. Kana. Di ba? Si Martin Luther ang pinakaunang ni rebelde. Si Lucifer. Sa dihang ni rebelde si Lucifer sa Dios, wa na. Kana. Wa na gyud. Tagak gyud siya. Imagine kanalay mabasihan na to. Unya kay ang Dios God klaro man nga naagyod nag-authorize sa simbahang Katoliko. Kay mo gani ga buot sa Bible canon. So naa sa Katoliko ang authority. So kung supako nimo ng magisterium sa Katoliko, ang Diyos mo imong gisupak ana. May lang lagi honest mistake. Makita ganyan na 2 Samuel 6 chapter 6 verse 6 nga ang gisugo sa mga sa Ginoo para maghawid atong Ark of Covenant mga pari sa dihang si Usa nga dili pare yang intensyon tarong kayo nga iaalang tarongon kay na kuan ang Ark of Covenant patay siya diha dayon kay ning supak siya sa sugo sa Dios nga ang mga pare lang ang naay otoridad mohawid adto dayon na ay kining demonyo wise gyud clever kay siya nga tinuod mo yun ang simbahan bisag ang kabalo mo ko bisag ang yawa kay balo siya nga ang Katoliko tinuod yun niya ang iyang paagir unsaon niya nga ang mga tao dili mo tuo sa simbahang Katoliko kay mo man ni tinuod iyat ang limbungan niya sa atong pangunahuna sample klaro man nga kanang mga larawan natos Katoliko dili na Diyos-Diyosan dili na idols sa atong unya mangita rin paagi dayon ang yawa nga parang di sila mo tuoan ng Katoliko ilang gubon ako ilang pangunahuna ingon ani nga naaman sa Biblia kay balo man yawaan ang unsay nasuwat sa Biblia naaman sa Biblia nga gibawal sa Dios ng Diyos-Diyosan di ako ning ipatuo nila nga Diyos-Diyosan ang larawan sa mga santos para nga inig naa sa ilang hunahuna kumbinsido sila nga kanang larawan sa mga santos Diyos-Diyosan niya kinaaman na sa Bible nga gubon ng mga Diyos-Diyosan di ba instruction man na sa Dios so mao nang ilang gubon ng mga larawan nato sa mga santos pero dili dapat
Yes. Kay ang ipaguba sa Dios katuramang mga Diyos-Diyosan. Kanang sacred images sama sa larawan sa anghel, larawan sa mga balaang tao, wa man ay apil sa ipaguba sa Dios. Pero kay nalimbungan sila siyawa, nalahap nila nga hashtag mga ribultos, mga santos na himo ng Diyos-Diyosan. Sa akong pagsabot ani sa Exodus bitaw, ipahimo ni Ginoo sa Ginoo ang duha ka kerubin. Dayon unsay instruction sa Ginoo. Anak ko sa tunga-tunga sa kerubin, makig-istorya ninyo. Nakaron, ila makita dito ang duha man ka kerubin kay ang Ginoo Spirit man di man makita. Yes. Sa to pamahadlok man sila matubang, wa sila labot sa instruction sa Ginoo. Makig-istorya ang Ginoo nila. Karon, labi na gyud kung ani ta dagan sa gospel ni Jesus Christ. Kining mga tagpasaylo sa Dios. Klaro ra ba gyud nga iagi gyud pare. Kaya sa San Juan 20 lagi, kanang authority sa mga apostol. Nga, bisan ginsang sala nga inyong pasayloon, gipasaylo, ang dili ninyo pasayloon, dili usap pasayloon, sa to pa di. Kana din, giingon dia sa 1 Juan ba na, 1 Juan 5, 1, 9 ba na, nga gamiton guys, mga dili katoliko nga, sa Diyos na to isugid. Pero muhunong sila anang bersikulo ha. Di nila i-apil tong gospel. Kinahanglan i-apil na to ng gospel. Tinuod nga isugid na to sa Dios ang atong sala. Pero naa may gospel nga nag-ingon nga oy ipaagis pare kay nag-ingon man siya nga ang inyong pasayloon gipasaylo, ang dili ninyo pasayloon dili pasayloon. Sa to pa kana dayng mga hayot pasaylo sa Dios, iagi na tog pare niya. Gawas pa gyud na brad. Napag-iingon dito nga dayigon nato ang Ginoo diya sa iyang iglesia. Daday magdayeg ka diya sa iyang iglesia dilitong hangad-hangad kas taas. Plus sa Lucas 10:16 diingon siya nga ang naminaw ninyo. Naminaw nako. Ang wala maminaw ninyo, wala maminaw nako. Kinsa man ninyo ang simbahan man. Ang simbahan. So kung moingon ang simbahan natay sacrament of confession. Kinahanglan mo tuo ta na kay protocol man na. Protocol. Dili man na sayop man ng Johannes Ginoo. Kung natay nagtukod man sa simbahan. Ingon siya si Kristo mao ang ulo, ay ang iglesia mao ang lawas. Karon ang ulo rin wala lawas, sama tong giingon nimo Brad nga mo lagi kini man kung otoridad kinahanglan gyud nato na siya nga sundon. So ug unsay mga gikalibugan nato, mga pangutana nato sa Biblia, dili pwede kay ikaw pa ang demonyo biya ang master of deception, pinaka maayo yun mo ilad. So ug natay mga pagpangutana bahin sa Biblia, dili pwede nga mangutana ta bisag asa. Kinahanglan mangutana ta dito sa naay otoridad nga gibilin ni Jesucristo ang atong mga kaparian. Ug dito atong tukion ug atong kuanon ihunat nato tanang mga pagduha-duha nato sa pagsabot nato sa Biblia. Dili kay mo conclude lang ta dayon yin ana kay ning dawat naman ta nga majority sa tanang mga listener no. Wala man mumutawag na time unta nga makishare mo namo sa among i-discuss dire. Amo mong giawag nga makishare mo dire namo may tungod ani authority. 90% sa Bible gidawat naman nato nga gikan yun na sa ikaw pa Brad, gikan yun sa mga kaobispuhan. Ato na lang itibuok 100% na nato natay mga pagduha-duha sa tong pagbasa sa Bible kung unsa na siya. Dito na to ipangutana sa nay otoridad. Mubasa kay tag Biblia. Diserta mo share o motudlo. Kinahanglan mangayo sa tag lisensya. Ano bang authority? Asa man ta manguhag authority? Di siyempre atong mga tao nga gitagaag authority. Plus ba na ba nga ako'y wa man ko'y lisensya sa akong motor, akong sakyanan. Kinsa may mohatag og lisensya di ba LTO? Wala ato igog LTO. Di ka pwede dito ka sa kuan gyud barangay. Usa makahatag nimo authority ang baptism. Kinahanglan gibaptize ka sa Ultimo Catholic Church. Din pananglit mo adto ka sa ang Iglesia ni Cristo. Magmusud ko sa kanang eskwelahan nila sa ilang evangelism kay magministro ko. Ano man naway authority na? Mao lagi. Ang founder ana, ga-originate ana si Felix Manalo nga walay authority. Kay walay gahatag niya authority. Sa muna nga, masayang lang ba? May lalagig honest mistake lagi ba? O lagi. Nasayang, eskwela ka dito pagka-ministro. Unya, waday authority. Kanang, pasaylo alang yun ko, no? Kanang ilang ordination na, man po sila ordination. Yes na. Pero,
Asam na gikan sila authority ana. Ana lang unta. Di si Felix Manalo, Brad, na tagaan mag-authority, katulo. Kay nabunyagan man siya sa Katoliko, sa authorities Katoliko. Pero ang italikdan niya, nipunta po siya to Seventh-day Adventist. nindot na nga interpretation nga, uy, nabunyagan man to siya sa pare. Pero ang dapat ang authority niya kung naa si authority atong nabunyagan siya, pero dili na siya mo mahimong lisensya nga supakon niya ang teaching sa gahatag niya authority. Na invalid po to yung unang baptism. Na invalid to. Giklaro man po niya gitalikdan niya. Dili. Gitalikdan niya. Nabunyag na po siya to sa ang kinahanglan usa ka bunyag. Ingon ko na da klaro mas ang bunyag ni Felix Manalo nabunyagan siya sa pagkabata kay Katoliko man to siya. Dili gito invalid, valid gito. Ang katong dili Katoliko nga gikan siya sa pagka-Katoliko nagpabunyag to sa lain pero bisan pag valid imong baptism, kung inigkadako nimo mabulag ka, then labi dili na honest mistake, gahi na kag ulo, manubag yung kagihapon na. Totoo ko, Brad, nagpabunyag naman dyan siya dito sa Seventh-day Adventist na po. So, mahimuta nga, Ginoo, ikaw pa, Ginoo akong pa-hukmon. Sa iyaan, sa term pa sa mga abogado, for the benefit of the doubt. So, mulikay ta o kanang pagusga. Pero nga to, gusto na to silang giyahan nga, ang kamatuoran, gidawat naman ninyo, gikan sa mga obispo, 90% sa Biblia, 100% na lang na. Og na mo yung mga pangutana sa Biblia, og na mo yung mga pagsupak, i-refer dito sa obispo. Kung unsa jud kuan kay dawat naman ninyo nga katong pila ka books nga gibasihan sa obispo kay wa man inyong kaugalingong Biblia nga gi-compile. Obispo man yun nag-compile na mga obispo sa Katoliko. So kung insa inyong mga pagduha-duha sa verse nga naa diha, ato pangutana sa obispo. Diyan, piki naman ang atong oras. Naiusa lang bro. Okay. Usa pod gawas atong katong ganina nga deception about larawan nga deception sa yawa. Limbungan tas pangunahuna. Napay usa. Ang simbahang Katoliko wa magtudlo og Bible alone. Okay, ang tuhuan nato siyempre ang nasulat og katong wa na masulat og teaching authority. Kay gahatag mo yung authority si Kristo sa iyang simbahan. Sa to pa apil na. Niya ang pamaagi sa yawa ron parang dili mo tuo ang mga tao sa magisterium iyang ipatuo nga Bible ra gyud. Dili ana akong pagsabot lang. Ang Bible labing tinuod ug wala pa ang Bible dugay nang nabalang may misinterpret ko nimo John murag imo bang ipasabot nga nagtudlo ko nga dili tuhoan ang Bible. Wala ko nagpasabot ana. Ang butal na ko ipasabot nga okay Bible apil na. Pero na ay final arbiter nga mutudlo ana. Ang teaching gud sa mga Protestant, Bible ra gyud, Bible dili na ng magisterium. Mao man na masipyat man sila kay. Mao man nang ug mapatuo nila ang mga tao anang Bible alone sa to pa di na magrosaryo, dili na magdebosyon, di na kay naamang koy awahin na desisyonan sa atong magisterium nga kinahanglan basta nang mangurosta. Di man na mabasa litra por litra sulod sa Biblia, pero kay mao man ay atong sign of unity. Nga gitudlo nato sa atong magisterium mo nang para mahiusa ta mo apil kita. Sa 1 Korinto po, klaro po dito nga alang sa mga naluwas ang cross gahom sa Dios. So na ang kuan sa mga obispo gibasihan gyapon nila dito sa Biblia. Pero obispo na tapos kay hapit na time na. Sunod na po. Okay, sa sunod na lang po higayon. Sa ngalan sa atong manager kang Sir Edgar Gomo, ingon man sa atong mga technician kang Engineer Tax Ilumba o kang James Magdayo, ingon man sa atong diri kanina kang Ma'am Rachel Aperdo Romualdo, atong radio man o ingon ta sa ubang staff diri o sa atong mga bisita nga bago lang naabot ingon lang tag sa sunod na lang higayon Domingo pohon kaning inyong tigdumala diri inyong anchorman si Brad John Banal sa Catholic Faith. Ingon lang daghang salamat sa inyong pagpaminaw kanang MN Beauty pageants at triathlons ang buhay ko. Bonus na kapag naiuwi ko ang corona at medalya. I am Alexandra Faith Garcia, a beauty queen and triathlete. Adding MX3 capsule into my training regimen helps me a lot.